Dunay bagong Santo Papa ang simbahang Katoliko. Siya, si Pope Leo XIV o si Cardinal Robert Francis Prevost nga gikan sa Estados Unidos. Nakabisita sab siya sa Pilipinas, dihang bishop pa siya. Ani report. Habemus Papam. Human ang kapin 24 oras, nakapili na og bag-ong Santo Papa ang simbahang Katoliko. Siya si Cardinal Robert Francis Prevost gikan sa Estados Unidos, 69 anyos, ang ika-267 nga Santo Papa ug pinakaunang Santo Papa gikan sa Amerika. Gipili niya ang pangalang Leo XIV. Sa unang mensahe niya sa publiko, buot niyang mahimong abli alang sa tanan ang simbahang Katoliko. La pace sia con tutti voi. Nagpasalamat sab siya kang anhing Pope Francis. Ancora conserviamo nei nostri orecchi quella voce debole ma sempre coraggiosa di Papa Francesco che benediva Roma. Il Papa che benediva Roma dava la sua benedizione al mondo intero quella mattina del giorno di Pasqua. Grazie a Papa Francesco. Paghigugma, pagkamanggihatagon ug pagkabuutan. Kini ang buot ni Pope Leo XIV nga mopatigbabaw. Dobbiamo cercare insieme come essere una chiesa missionaria, una chiesa che costruisce i ponti, il dialogo, sempre aperta a ricevere come questa piazza con le braccia aperte a tutti coloro che hanno bisogno della nostra carità, la nostra presenza, il dialogo, l'amore. Pipila kahigayon sab nga nakabisita si Pope Leo XIV sa Pilipinas, nga kanhi Prior General sa Order of St. Augustine. Lakip sa iyang giadtuan ang San Agustin Church sa Intramuros, Maynila niadtong 2010 kung asa iyang gipangunahan ang misa alang sa Intermediate General Chapter sa Order of St. Augustine. May bisita sab si Pope Leo XIV sa Santo Niño de Cebu Parish Priory sa Barangay Mohon sa Talisay City, Cebu niadtong January 31, 2004 aron bendisyonan kini dihang bishop pa siya. Sara Hilomen Velasco, 1 Mindanao.